1 Thessalonians chapter 1 verse 5. Basa na tong verse 1 verse dere dayon uskalain verse sa chapter 2. 1 Thessalonians chapter 1 and verse number 5. Kung nana sa amen? Amen. Ano maning dog? Aron dali maulaw si Brother JD. And 1 Thessalonians 1 verse 5. Natulog si Princess. It's okay, Ma'am. Wamata na gyud. 1 Thessalonians 1:5. For our gospel came. I'm sorry. Let me get my place. 1 Thessalonians 1 verse 5. English una, Bisaya ikaduha. For our gospel came not unto you in word only, but also in power, and in the Holy Ghost, and in much assurance, as ye know what manner of men we were among you for your sake. Kay ang among maayong balita wala miabot nganha kaninyo sa pulong lamang, apan sa gahom usab ug sa bala nga espiritu ug sa dako nga pagkamasaligon, ingon nga kamo nasayod unsa nga matang sa mga tao kami iya kaninyo tungod ug alang kaninyo. Now go over to the next chapter, 1 Thessalonians chapter 2 verse 10. Kinsa diri kabalo sa pulong gawi. Not the Tagalog word. Gillette told me it's also Tagalog. Kinsa diri sa pulong gawi means behave or behavior. Paagi sa pagkinabuhi. Paagi sa imong nilihukan, right? That kind of idea. So we're going to use the word here is paggawi or migawi. 1 Thessalonians chapter 2 verse 10. Kung nasa, amen? Ye are witnesses, and God also, how holily and justly and unblameably we behaved ourselves among you that believe. Kamu mga saksi, ug ang Diyos usab, unsa kabalaanon ug katarong ug dili sa lawayon kami migawi sa among mga kaugalingon diya kaninyo nga naga tuo. So my message tonight, it's also Visayan. This morning's title is Visayan. This will also be Visayan kay mas mayong Bisaya kasi English. Ang kalabotan sa gahom ug paggawi. Ang kalabotan sa gahom ug paggawi. I guess in English it would be the relationship of power and behavior or lifestyle, way of living. Ang kalabotan sa gahom o paggawi. Magamporta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe. Heavenly Father, thank you for your goodness to us. Thank you, Lord, for a good spirit in our church tonight. Thank you, Lord, for a good attendance. Lord, you know how encouraged I am as a pastor tonight to see our people here, to see good attendance. Thank you, Lord, for your goodness. Now, Lord, I pray, God, that you would just work tonight. Would you stir our hearts regarding this matter of Holy Spirit power? Would you stir our hearts regarding this matter of proper living, proper behavior? Lord God, would you please work in our hearts tonight. Use me, God, to be a help to our church. Help us, God, as we continue to grow. Help us as we continue to change so we can serve you better and make a greater difference here in Dapitan City. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Ladies and gentlemen, in case you haven't noticed, we are in a spiritual war in Dapitan City. Have you all ever noticed that? Kita na ay kaaway nga makugihon na ningkamo sa pagbabag kanato sa matag lakang nato. Have you noticed that? We have an enemy. Natay kaaway gayon. Turn to Ephesians chapter 6. We're going to have a little bit of a Bible study. Actually, a lot of a Bible study tonight. So keep your Bibles open. We're going to look at a lot of scripture. Magtudlo-tudlo tayo magwali. And Ephesians chapter 6 and verse 12. Ephesians chapter 6 and verse 12. Kunanas, amen? For we wrestle not against flesh and blood. Ang tao dali gayon ang atong kaaway. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Kay kita wala nakigdumog batok sa unod ug dugo. Kinsa man naay unod, kita ang tao. Kinsa naay dugo, kita ang tao. Kinsa walay unod, walay dugo, ang mga spirits, ang mga angels ug demons, walay flesh. So, kita wala nakigdumog batok sa unod ug dugo. Apan batok sa mga pamunuan, batok sa mga gahom, batok sa mga pangulo sa kangi ni ining kalibutana, batok sa espirituhanon nga pagkadautan sa hatag-as nga mga dapit. Naay espirituhanon mga gahom sa kangi nga nagalihok sa bisanasa og sigurado na diri sa dapitan. Og sila ang atong kontra, ang atong kaaway nining espirituhanon guba, nagalabaw gayud sila sa tanan natrong gahom. Sakto ka na? I feel like I messed that up. Sabtan ba? You understand, angels are more powerful than we are. Kabalo ba ka? Diya sa Old Testament na story na Assyrian army gawas sa syudad sa Jerusalem. Ang Diyos nagpadala sa usa ka anghel. Ug sa usa ka gabi, usa ka anghel nagpatay 185,000 Assyrian soldiers. 185,000. One angel. You listen to me very carefully. The spiritual battle we are in far exceeds our natural power. Wala tay gahom nga how do I say it? We don't have any power to contend with the devil on our own. Are you listening to me? Kung kita ganahang makaangkon sa kadaugan dinhi sa dapitan, and by the way, I believe God wants to give us victory. And what we see in this room tonight represents victory in dapitan. Na mga kinabuhi nga nausob, na mga kalag nga naluwas, and there's people who are serving God. That's God's victory. Amen. Pero kung ganang ta mo makaangkon sa kadaugan dinhi sa tapitan, nanginahang lang gayud ta sa gahom nga nagalabaw sa atwa. I want to talk to you about that power. Turn with me to 1 Corinthians chapter 4 verse 20. 1 Corinthians chapter 4 and verse 20. 1 Corinthians chapter 4 and verse 20. Kuna na say amen? For the kingdom of God is not in word, but in power. You listen very carefully. Kung ganan ta mo kita nga ang Diyos maghimo sa dakong buluhaton diri sa dapitan pinaagi sa atong church, kinahanglan ta, English, we need more than persuasive words. The kingdom of God is not in word, it's in power. Ang atong kadaugan diri sa dapitan makagikan sa gahom sa Ginoo lamang. Acts chapter 1 verse 8, we know this passage. Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8. We're in a spiritual battle. Anata sa guba nga espirituhanon, patok sa mga gahom nga naglabaw gayud sa atwa. Pero we have a God nga naglabaw sa tanan gahom nining kalibutana. Acts chapter 1 verse 8, kung nasa amen? But ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. I was going to say amen, but there's no amen there. That's the other ones. Apan kamo makadaog gahom. Human nga ang balang espiritu moabot nganha kaninyo. Ug kamo mahimo nga mga saksi nganhi kanako sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan nga bahin sa yuta. May I just point out one simple truth here? Ang Diyos wala gayud nagtuyo nga ang iyang mga sulugoon mohimo sa iyang buluhaton pinaagi sa ilang kaugalingon gahom.
Sukat sa sinugdanan ng Diyos naglaraw nga kitangan ng luwas mo alagad kaniya pinaagi sa iyang nagalabaw nga gahom. Ang Diyos wala gayud nagtuyo nga kita makiguba sa yawa diha sa gahom sa atong unod. Because we will lose every single time. Philippians chapter 3 verse 3. Turn there with me. Philippians chapter 3 verse 3. I'm going to sip of water. Nagsulay ra ko mo painom sa atong church karong gabi, kinahanglan ta sa gahom sa Dios. Wala tay dag-anan gawa sa gahom sa atong Dios. Dili ta maka-change sa kinabuhi, kanang buluaton sa Ginoo. Maglihok siya pinaagi kanato pero siyang mag-change sa tao. Philippians chapter 3 verse 3. Kunana say amen? For we are the circumcision which worship God in the Spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh. Kay kita maong mga tinuli nga nagsimba sa Diyos diya sa Espiritu, nagkalipay diya ni Kristo Jesus, o wala nagbaton og pagsalig diha sa unod. Ang Diyos gikan sa sinugdanan nagtuyo ngayang mga anak makiguba, English, I messed that up. His children would do spiritual battle with spiritual weapons and spiritual power. You'll have to forgive my mind, it's a little slow. I got a lot of outline in Visayan, but I'm tired. I got about a 20-minute nap this afternoon and 2.5 hours sleep last night, so gikapoy. God always expected and planned and intended nga kita makiguba alang kaniya pinaagi sa espirituhanong nga armas o pinaagi sa espirituhanong gahom. His power. 2 Corinthians chapter 10 verse 3. 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Are we keeping up? Nag-aapas ta? May buntag, princess. 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Kunana say amen? For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Kay bisan nga kami naglakaw diya sa unod, kami wala nakiguba subay sa unod. Kay, for the weapons of our warfare are not carnal. Carnal means fleshly. Unod nun, lawas nun. Are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Kayang mga hinagiban sa among pakiguba, dili unod nun. Apan gamahanan, pinaagi sa Diyos. Ngadto sa pagkahugno sa mga kota. Ma'am Ruth, write that word on the board for me. Kota. Let me explain to you that word. Kaya dili kuman kayang pulong kota. The word kota is something like the English word castle. In the English verse here, it's stronghold. There you go. K-O-T-A. Kota. The word kota, yes, it's kind of like the Visayan word dangpanan. It's kind of like castle. Uska lugar nga dako nga paril aron magprotekto sa tao sa sulod gikan sa dili peligro sa gawas. Does that make sense? Kota. So, what do we see in this verse? Ang mga hinagiban sa among pakiguba dili unod nun. Apan gamhanan pinaagi sa Dios ngadto sa pagkahugno sa mga kota. Kang kinsang kota? Ang kota sa yawa. I'm pointing out. Ang kota sa yawa. And ang kota sa yawa. Oh, sorry kayo. Where am I in this outline? Now this verse, just to be very clear, is talking about strongholds in our own hearts. However, there are also geographical locations that are satanic strongholds. We live in one. Naay mga lugar nga ang yawa nga gikuptan sa yawa. Can I say it that way? Tapitan is one of them. A few weeks ago, si Brother Christensen nakabista na mo para sa Thanksgiving.
Og nakigastoryahan na siya sa duwa ka lalaki sa boat nga Pilipino sila pero silang duwa kapuyo na sa US pero nakabisita sila para sa holidays. O so syempre hanas kayo sila sa English. So si Brother Christensen naglingkod, nagastorya kanila, nangita siya sa oportunidad magsangyaw. Dili sila interesado maminaw sa gospel pero na sila a conversation. And so nagastorya siya nining duwa ka tao. I think they're both from the Polog, I think. Nalimot na ko. But I think they're both from the Polog. Naggikan sila sa Dumaguete sa barko ba ni Brother Christensen. And si Brother Christensen nagyon nila, syempre sa English, kasi si Brother Christensen kabalo sa Bisaya. Pero yung gisulti sa, I forgot the word for son-in-law. Umagad, right? And it sounds like cursing in English. But anyway, can somebody say that for me? What's the correct pronunciation? It is U-M-A-G-A-D. How do you say it? Umagad. It sounds better than when you say it. When I say it, it sounds like swearing. And anyway, he said, ang akong umagad, nag-start sa Baptist Church dito sa Dapitan. Sila naglantang niya. Nag-start siya sa church? Oh, nag-start na. Nasa mga membro? Oh, mura 50 kapin, matag si Mana, pasing 60 usahay. Says, wow, lusod kayo ang Dapitan. Dili sila naluwas, kabalo sila nga lusod ang Dapitan. Said, Catholic ngayon sila dito, lusod kayo. Nami dari 6.5 years na. Makasulti ko nga walay dua-dua. Dapitan mauusa ka kota sa yawa. It is a satanic stronghold. Pagkadaghan sa mga Baptist pastor nga nagsulong sa Dapitan. Apan human sa pipila ka bulan or tuig, naluyat na sila diha sa guba ug nagundang na. O basing wala nagundang gayud, pero mibalhin sila sa laing dapit. O basing nahugno nga to sa dawtang sala, so dili na pwede magpastor. Pero daghang gyud ang nag-start. Pipilit man gyud ang nagpabilin. Oh, by the way, dili ko mubaso nila, dili ko magbiyay-biyay nila. Ako naka-experience sa pagkakapoy sa gubat diri. Dili ko mo biyay-biyay ni bisang kinsa naglasod diri. Nakasabot ko. Apat. Ang Diyos wala nagtawag na ako sa pag-aadto sa laing dapit. Siya may tawag ka na ako sa Dapitan. So, darira ko. Dapitan maong dapit nga gitakta sa Diyos lang sa akong kinabuhi sa akong pamilya. Wa ko'y plano sa pagbiya. Darira me. Apan. Kung ganahan ta nga makasinate sa dakong kadaugan ni ining syudara sama sa daghang laing lugar. If we want to see that victory that God can give, kinahanglan ta sa gahom nga nagalabaw sa atoa. We need God's power on our church. But God doesn't give power to a group. God gives power to individuals. Ang Diyos dili mo hatag sa gahom ngadto sa grupo. Ang Diyos mo hatag sa gahom sa usa, individual, tao. We personally, tagsa-tagsa, nanginahanglan sa gahom sa Diyos sa atong kinabuhi. Oops. Maglaktaw ko sa nakoy panaglitan diri kabayan sa gahom sa Dios diya sa Acts pero mulaktaw ko. Karong gabi ganahan ko maghatag kaninyo upat ka statements. Can I say panultihon? Does that sound wise? Nakoy upat ka panultihon. Basay gayon ang outline karon. I've only done this a few times, but sometimes I think it's just easier for me. Only 4 statements tonight kabahin sa gahom sa Dios nga gikinahanglan ka nato o gikinahanglan nato. Statement number 1, and Mom Ruth's gonna help me kasi si Gillette nagtapos sa nursery. So Mom Ruth said, basta lang ikaw mag-print, makasulat ko sa Bisaya. Statement number 1, kung ganahan ta mo ang kung sa dakong Mom Ruth, there's a typo on that, it's kadawgan.
It says kadaugon. That's not even a word. Kadaugan. Kung ganahan ta, did I correct it on yours? Oh, I didn't correct it on mine. Okay. Kung ganahan ta mo angkon sa dakong kadaugan diri sa dapitan, kinahanglan ta sa gahom sa Diyos. That's what we've been discussing for the whole sermon. If we want to claim the victory, listen to me now. Kung ganahan ta makaangkon sa kadaugan nga ang Diyos lamang makahatag, kinahanglan ta sa gahom sa Diyos sa atong personal, kaugalingon, kinabuhi. We need God's power. Kinahanglan ta sa gahom sa Diyos. Ma'am Ruth, you just keep right on writing because I don't have anything between this. Diretso ta sa number 2 because the whole sermon has been number 1 pero karon magsula sa board. Number 2, kana nga gahom maggikan sa balaang espiritu lamang. Kana nga gahom nga gikinahanglan nato maggikan sa balaang espiritu lamang. Or maybe we could say maggikan lamang sa balaang espiritu. Acts chapter 1 verse 8. Can you go back there with me please? Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8. I promise you, if you'll listen, na kay makatunan karong gabi. Acts chapter 1 verse 8. Kung nanas, amen? But ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. Apan kamo makadawa o gahom, human nga ang balaang espiritu moabot nganha kaninyo. Balik-balik lukop sa tibok Book of Acts. Nakita na to ang mga magtutuo na puno sa balaang espiritu, dayon ang dakong mga kadaugan nagasunod. Every time you see great victory, first mo kita ka sa paglihok sa balaang espiritu, pinaagi sa kinabuhi sa iyang mga believers. The Holy Spirit, ang balaang espiritu, mao ang atong tuburan sa tanang gahom diha sa atong guba batok sa yawa. He is the source. Number 1, kung ganaan ta mo angkon sa dakong kadaugan, kinahanglan ta sa gahom sa Diyos. Number 2, kana nga gahom maggikan sa balaang espiritu lamang. Number 3, and now you're going to learn not only doctrine, many of you are going to learn a new word. Does anybody know the word ang-ang? Pipila. Ang-an. Brother Michael, Brother Nestor, pipila. Sige. Number 3, adunay linain mga ang-ang niyanang gahom. The word ang-ang means level or degree of measurement. Ang-ang, kung mag-istorya ta kabayan sa hagdanan, matag tumbanan sa imong tiil, mauusa ka ang-ang. Diba? So kung naihagdanan mo, saka ko sa unang ang-ang, ikaduhang ang-ang, levels. Diba? Or measured areas. Kung balay, 2 andanas, unang ang-ang, ikaduha nga ang-ang, 2 levels. And then you have all the little ang-angs on the way up the stairs. But the house has 2 levels. Diba? 2 andanas, 2 ka ang-ang. God, let me say this in English first. God doesn't give everyone the same measure of Holy Spirit power. Ang Diyos dili mo hatag sa tanan Kristohanon sa priyo nga sukod or sinukod sa gahom sa balaang espiritu. Ang linain mga tao makabaton sa linain ang linaing sukod sa gahom sa balaang espiritu. Is this clear? Klaro ba kani? Dili ang tanan tao makaangkon sa priyo nga amount, priyo nga sinukod. Turn with me to John chapter 3 verse 34. I want to show you something very important doctrinally about the Holy Spirit. Dari sa John 3, sa katapusan sa chapter, si John the Baptist, nakaistorya kabayan ni Jesus Cristo.
Now, kinsa manggod si John the Baptist. Siya ang nag-una ni Jesus Cristo. He was the forerunner of Christ, di ba? Siya nag-andam sa dalan para sa pag-abot ni Jesus Cristo. He was the forerunner of Christ. He was probably the most powerful preacher to ever live. Murag siya ang pinakagamhanang magawali sa tibok Biblia. Siya ang nag-una ni Cristo. He's John the Preaching Baptist. Siya nagwali, dako gayud ang gahom sa balang espiritu nga nasa yang kinabuhi. Pero, bisan dako gayud, ang gahom, ang yang sukod sa gahom, nagyapon limitado. Because ang tanan tao, ang atong sukod sa gahom gikan sa balang espiritu, if it's a measured amount, it means daily, that means it's not infinite. You understand? Infinite? Infinite is walay kinatuban. Sakto ba? Ay, nung ko, wow. It's not infinite, naisukod. Pero tanawa unsa gisulti ni John the Baptist, kabay ni Jesus Cristo. John chapter 3 verse 34. Kunana say amen? For he whom God hath sent, that's Jesus Christ, speaketh the words of God. For God giveth not the Spirit by measure unto him. Kay siya, kinsa sa Diyos gipadala, nagasulti sa mga pulong sa Diyos. Kay ang Diyos, wala nagahatag sa Espiritu nga sinukod ngato kaniya. Sabi niyo, sinukod? Sukod-sukod? What is John the Baptist saying? Si Kristo lamang, ang tao nagkinabuhi diri sa kalibutan, nga nagdawa sa gahom sa balang espiritu nga walay limitado, walay sukod. Ang tanan, kitang tanan na sukod. Si Jesus walay sukod. Ang Diyos maghatag niya sa tanan gahom sa balang espiritu, walay limitado. Kay nga naman. Turn with me to Hebrews chapter 4 verse 15. Nag-apas-apas mo? Okay na ta? Daghang Bisaya karon naron sayon moapas. Ako na lang mag-nosebleed, kapoy ko. Humani ini, matulog ko sa 14 hours. Joke lang. Si Ma'am Ruth nagkatawa, murag 6 lang gyapon. Hebrews chapter 4 verse 15. Hebrews chapter 4 verse 15. Kunana sa amen? For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. Kinsa ang atong high priest? Jesus Christ. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Kay kita walay labaw nga pare nga dali matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Apan sa tanan bahin, gitintal si Kristo, sama kanato, apan walay sala. Si Jesus Kristo, nagdawa sa gahom sa balang espiritu nga walay sukod, walay limitado, tungod nagkinabuhi siya sa perpekto nga sala, kinabuhi nga walay sala. So walay babag sa paglihok sa balang espiritu sa iyang kinabuhi. So walay sukod sa paghatag gikan sa Diyos nga amahan. Are you following the doctrine here? Are we keeping up? Okay, tata. I know it's a little different. I don't think we've talked about this, so stay with me. Kalabotan. Actually, that's not true. There's two things, but I guess the one is technically sin. So, kalabotan nga makalimit ta sa paglihok sa balang espiritu sa atong kinabuhi. First is a lack of faith. But a lack of faith is called sin. That which is not of faith is sin. So really, it fits. Really, there's just one thing that limits the Holy Spirit's work. Sin. Kalabotan lang nga maglimita sa paglihok sa balang espiritu sa atong kinabuhi ug pinaagi sa atong kinabuhi ug kanamang gurang sala. Kung kita mo tugo ang sala magpabilin sa atong kinabuhi, kana mag-grieve is the English word, magpasubo sa balang espiritu ug maglimita kaniya diya sa iyang paglihok sa atong kinabuhi. Turn with me to Ephesians chapter 4 verse 30. Ephesians chapter 4 verse 30. Aren't you glad the law of the Lord is perfect? Walay kulang, naitubag sa tanan pangutana. Ephesians chapter 4 verse 30. Are you learning anything tonight? Napay nakatunan karon? Okay, here we go. Ephesians 4:30. Kung nasa amen?
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Ugayaw pasub'a ang balang espiritu sa Diyos. Nga pinaagi ni ini, pinaagi sa balang espiritu, kamo gisilyohan ngadto sa adlaw sa pagtubos. Kini nga verse 3, Ephesians 4:30. Gipalibutan gayud sa daghang lain-laing klase sa sala. Ang mga verses nga nag-una, verse 30, naghiskot sa mga sala sa unod, kaibog, tikas, bakak, hugang nga storya, ug uban pa. Dayon, ang verse nga mo sunod sa 30, so verse 31, mo hisgot sa mga sala sa kasing-kasing, kapungod, pagkawalay pasaylo, ang tinguha sa pagsakit sa uban, ug uban pa. So, naisala sa lawas, ug naisala sa kasing-kasing. So, unsa ang magpasubo sa balang espiritu? Ang bisan unsa ang klase sa sala. Bisan unsa ang klase sa sala, magpasubo ug maglimita sa paglihok sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Tungod si Kristo walay sala, wala gayoy limitado sa paglihok sa balang espiritu pinagi kaniya. Which leads me to point number 4, and we finally come back to our 2 text verse. Y'all notice wala pa ta naglantaw sa text verse, karon pa. Number 4, Ma'am Ruth. Ang atong gahom, and I mean ang gahom nato nga gikan sa balang espiritu, ang atong gahom dili gayud molapas sa ang sa atong kaugalingon pagkabalaan. 1 Thessalonians 1 and verse 5. 1 Thessalonians 1 and verse 5. 1 Thessalonians 1 and verse 5. Kung nasa, amen? I'll give you another second. Nangita pa. Kung nasa, amen? Here we go. For our gospel came not unto you in word only, but also in what? But also in what? Power. But also in what? I'm gonna let you all find it. Asaman mo, nawala ba? 1 Thessalonians 1:5. Uban ninyo nasa songbook. No. Biblia lang ta karon, ha? 1 Thessalonians 1:5. For our gospel came not unto you in word only, but also in what? Bisan wala ka nagbasa Biblia, pwede mo tubag. But also sa what? I'm speaking half English, half Visay, but also sa. Also in power, and in the Holy Ghost, and in much assurance, as ye know what manner of men we were among you for your sake. Kaya ang among maayong balita, wala miabot nga kaninyo sa pulong lamang, apan sa gahom usab, ug sa bala nga espiritu, kanang tuburan sa gahom, ug sa dako nga pagkamasaligon, ingon nga kamo nasayod, unsa nga matang sa mga tao. Sabi niyo, matang, klase. Unsa nga matang sa mga tao, kami, diha kaninyo, tungod ugalang kaninyo. Si Paul nagingon, kamo nahibalo. Si Paul ang nag-start sa church sa Thessalonica, na dito sa Macedonia. Nainumdum mo sa Macedonian call, si Paul nasa Asia, o ganan siya magwali, ang Diyos na yung ayaw na, dayon na siya damgo, nakakita siya sa tao, gikan sa Macedonia, come over and help us, tabangi kami dere, o sila ang Diyos nagandam sa kasing-kasing sa tao dito sa Macedonia, so nagbiyahe sila dito, nag-start sila sa Philippi, kanang lugar nga si Lydia na luwas, ang Philippine jail, o uban pa, dayon sila nagbiyahe, gikan sa Philippi, nga to sa Thessalonica, nag-start sila sa church sa Thessalonica. O si Paul naging nga to kanila, kamo nahibalo, sa dihang kami nagwali nga to kaninyo, naagayoy kahom sa among pulong. Dayag man nga ang balang espiritu nagpagahom kanamo, diya sa among buluhaton. Then he says, as ye know. What is that in Visayan? Ingon nga kamo nasayod, unsa nga matang sa mga tao kami, diha kaninyo. You know what he's saying? You know the power, and you also know how we lived. And they're connected. How did they live while they were in 1 Thessalonians? Now go to our second text verse, 1 Thessalonians 2:10. Unsa ang ilang paagi sa pagkinabuhi dito sa Thessalonica? 1 Thessalonians chapter 2,
If you can't find it, it's the next page. 1 Thessalonians chapter 2 and verse 10. Kung nasa, amen? Ye are witnesses, and God also. God's always a witness. And God also, how holily and justly and unblameably we behaved ourselves among you that believe. Kamo mga saksi ug ang Dios usab unsa kabalaanon ug katarong ug dili salawayon kami migawi sa among mga kaugalingon. I feel like there needs to be a nga between salawayon and kami. Malibog ko niya na. Salawayon nga kami migawi sa among mga kaugalingon diha kaninyo nga nagatuo. Listen to me very carefully. Do you see the connection there? He said, ang among pulong na Gahum, nga naman, kaya nga itong pagkinabuhi, balaan. Listen to the statement. Dili gayud nimo mabulag ang imong sukod sa gahom gikan sa imong pagkinabuhi. Kung kini ang sa imong pagkabalaan, kini po ang sa imong gahom diya sa buluhaton sa Diyos. Kung mutubo ka, musaka na, I'm pressing on the upward way, new heights I'm gaining every day. Musaka ka, nasa bagong ang. Kung kini ang imong ang sa pagkabalaan, kini purang ang sa imong gahom gikan sa balang espiritu. Kung kini ang imong ang sa pagkabalaan, kini puri mong ang sa gahom sa Dios. Unsang limitado sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi, ang atong kaugalingon paggawi. Ang kalabotan sa gahom o paggawi. Sa diya napag ko sa Bible College dito sa US. Sa among college na mayo nga emphasis nga ang mga preachers, preacher boys, kinahanglan kamo mo katon sa mo experience masinati sa gahom sa Dios dali sa Bible College aron nga andam na ka para sa ministry. Dali kinahanglan maghula hangtod nanat ka dito sa church na kay ministry dali working ka magdala sa tao sa church. You're already in the ministry, you need God's power. Kanang ang culture sa atong Bible College ug sakto gayud kana. Sakto gayud. Nainumdum ko appeal ko sa prayer meeting uban sa akong mga kauban sa bus ministry sa freshman year and sophomore year nako sa ministry gitawag bus ministry. Sama din na may jeepney route, si Brother Julius mag-drive mo kuha sa mga bata, si Brother Jomar mo ato sa Lawis magandam og si Ma'am Far mo kuyog and lain-lain tao mo tabang. We had a bus ministry. Nami bus nga 72 passengers. Dako gayud ang bus, school bus dito sa US kami to na to. Makabutang 72 passengers. And we would go up to Chicago, mukuha sa tao, mudalat niya sa church. Pero nainumdum ko sa akong mga kauban sa bus ministry. And nami prayer meeting sa 6 p.m. Sabado sa gabi. Nag-visit kami sa Tibok Adlaw. Mas bugnaw dito. Mamatay gayud dire kung mag-visit sa Tibok hapon. Mag-visit kami sa Tibok Adlaw, 6 p.m. magtagbo. Kana ba magtagbo mi dito sa lugar we called it the checkpoint, and kaming tanan nag-stop dito, nag-prayer meeting kaming tanan. Was probably about 20 kabok, 30 kabok kaming ang mga lalaki, and we'd have a prayer meeting. Ug dito sa prayer meeting nakadungog ko sa mga tao nag-ampo para sa Ginoo palihog hatagi ko sa imong gahom, hatagi mi palihog Ginoo panalangin ang among paningkamot para kanimo ug naghangyo sila sa gahom sa Dios. Which is biblical, by the way. Dayon, ako walay car niya ng panahon na. Nagsulod ko sa ilang car, na rock music sa ilang car. Mag-joke-joke sila, hugaw. Nainumnum ko. Na prayer meeting. Sa dali pa magampo, na mga tao mag-dirty jokes. Hapit na tao mo sulod sa throne room of God. Pagduta sa trono sa Diyos. Ug magastori ka og hugaw. Dayon mo do, Ginoo palihog katagi ko gahom. You listen to me, kanadali mo uswag. Kaya ang gahom sa Dios gilimitahan.
Pinaagi sa ang sa imong kaugalingon pagkabalaan. You listen to me? Ang gahom nga gikinahanglan na to, ang gahom sa balang espiritu, dili mula pa sa imong batasan diha sa pagtan-aw sa imong phone. Sakto ang grammar niya na, sabtan ba? That's not in the notes. I didn't ask Gillette about that. You watch me now. Kung kini ang imong ang-ang sa pagpangalagat sa Ginoo, pero kini ang imong ang-ang diya sa pagtanaw sa phone, kini ang ang-ang sa imong gahom para sa Ginoo. Listen to me. Siya gitawag ang balaan nga espiritu. Nga naman daghang Kristohanon walay gahom gikan sa balaang espiritu. Kay nakulangan sila sa pagkabalaan. Daghang tao maghuna-huna, oh, okay na ni. Dalita ko kayo ni ini. Malingaw-lingaw ko gamay nga movie. Ang balang espiritu sa ngayon, sige, pero dili ko interesado ni Ana. Mangita ko og lain. Mangita ko sa tao nga limpyo. Bible says we should cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit. Sala sa kamot, sala sa tiil, ug sala sa kasing-kasing. Sala sa mata, ug sala sa hunahuna. Flesh and spirit. So nakoy pangatana. Unsay ang sa imong personal pagkabalaan. Kana manggod ang sa imong gahom sa balaang espiritu. Kana imong sukod. Kilimitahan ang balaang espiritu pinaagi sa atong pagkinabuhi. Ako'y pangutana. Ganahan ba ka mukita sa dakong kadahugan dari sa tapitan? Ganahan ko mukita. Ganahan ko mukita ang Diyos maglihok dari sa tapitan. Kilimatahan siya. Pinaagi lamang sa atong pagkinabuhi. Why don't you make a decision to live holy? Pagkinabuhi nga limpyo. Unsay kinahanglan limpyuhan sa imong kinabuhi? Unsay kinahanglan buhian? Ikaw kabalo. Ang Diyos nagtunog sa imong kasing-kasing karon. Dili ko kinahanglan mo hisgot, ikaw kabalo. On every head bowed, every eye closed.